Good morning, guys. Good morning, guys. Good morning, Iliakim. Ayo, Bi. Hi guys, good morning. Magkupa pag manida. Check. Ano yung pagka sa to speakers bay? Umuhin niluan guys. Maganda naman eh. Hindi ba din nagkab harvest? Pila man ikabuan ng manigam. Tunggu ang manigam. Kabuan ito. Kalira de ini. Wala na, guys. Pila ni mga ipalipat nga. 25. Tungag kilo nga man eh, guys. Kani mo harvest na niguan. Pila. Tungag sako. Tiyak, ngra. Na sa ganta nga. Harvest ng kapig sako. Hindi mo na po ito kita naman balik. Sa una mga guys namin manihan dito sa ibabaw. So dito pa miss puti nagpudo. Tapos matula na nananamis pa pag Gabriel o mani. Nga naka-harvest mi datong daghan na to pa no. Kaso grabe yung baratuhag ha, sa una kay labi na umagdangan-dangan bitaw pang harvest kay naman jay buwan nga himusak ni si Ja. Sa sako. Bro, sa sintos na halin sa una hero. Lagi grabe ra jud baratuha. Lahi ra karon kay ag kilo. Mamahala. Pila to kilo pa? 1 kilo ron, 150 na. 115 kilo no. So hayahay ka adto karon ug kugihan jud ka mananom og ingani mga mani. Gani nga mga guys, agturan na may tanom dato sa among natad kay katong mga gipananom nga mais. Wa man na rek. Yan iturot na dili kay baguman. Oh, syempre mo trek na jud ni. At least na ay mapaabot. Pila ka buwan. Kinabasa na magkuan. Sakto pag giuwan gahapon. Sakto pag guys kay giuwan gibenek gahapon adlaw nakatagsep siguro tong uwan na pa no. So mo ni karoy among itanom na guys. So si Papa Gabriel am sige mo tanom na guys. Na ako ran mo video dadto hinay-hinay og lakaw. Kumbati pader. Kami ni guys kay arang guwang nga kaadso. May ilan dyan ni magguwang wa. Pila ni kaadlaw ni mong gi pamapa gibad. Cara magkaan lang. Sara ka daw dede kay pada kuanan ka nang dede pada palabian og buad. Udah naman eh. Okay. Okay nang na guys, idu-udu pud si Ja, di si Ja lagjo-lagjo. So ilagjo-lagjo ko no taas ko dagatay agi sang ugat. Gas mo gigani sa una Nga siguro. kadugayan guys kay kapuyo na mag ugat og katay di na hinon mahimong unod, mahimo rang ugat. No. Ha? Gas mo gigani sa una. Ito si babaw. Kung kita ang duha. Na naman sa kisa na itong bata na to pawa pa. Gail. Gail. Apa? Ako pa tayo bata na to. Ako pa tayo may bata na to. Kasi nagtamtanam na yung Papa Gabriel. May bata. Uya pa talaga to. Uya pa no. Uya pa may gato. Diyan na may manihan. Kung magdaro ito magpigas. Naon na. Daro pa sila. Lami sa una lagi guys. Ug na timingan pa nga kanang naingani nga video-video sa unang panahon. Parang gadzog kalami kadyo. Sa una si Papa Gabriel magdaro. Ako pa yung sunod og pugas. Nga na ba? Karon kay naman lagyo man. Na guys, ang lisus man ni. Wala ni ag tanan na upa ka Papa Gabriel. So let's go, Father. Para makapugas na kag mani. Paspasa pun malakaw. Sira ka ang manok manod, mag-iti-iti sud. Ya taban ka. Tuwing uwas. Buwang naman pa kanalaja naman. Uloy Ala, dahil na nabuhi. Taong o batong lamay nabuhi deh guys. Magtinanam. Oy, thank you Lord. Nabuhi ng mga batong. Tambak-tambak. Mandizot. Og saluyot. Guwang naman buti ni Gab. Kanalaja naman. Ang hida ni pagas ni Papa Gabriel ag mani. Kani guys kay gamang mais nga pang pagas una kay dabong man dai po. So wadja si zaman narot. Mani na pod. So kana sure ball na dyan na motorok. Kay bag uma. Nanaghana na may dari malo uy. Kaya lukbati. Lord.
Malagi putol. Laki to, badzi. Mazul magbadzi nang nabilin. Puro manay laki, agkaring isang tapad. Tapos papagabril ito magpagas guys. Una na. Kaya gisang ipagas na rin batong. Nes gawas, buhi na. So isang pagsandres, sud og mani. Katagsak man siguro. Bukagay naman kaaso. Na naman guys. Bukbukan sa una. Namiag ko an uy juta. Bukagay. Ninaan pagpugas guys. Pagpila ka buok? Tagduha. Okay. Suduun day ko na siya guys. Ibaylo-baylo. Nana pa isa dato na duha. Sara. Sa usara. Mabuhit na siya siguro na. Gagawin doon. Okay. Ugag matoy, agliso, duhaon. Kung dagg-usahan ra. Gusto ganok ha? Ang tadyan din na kanay manok. Sundo na ito na pang nukpok. Na may manok nagsunod pa dir. Agah, na may manok nagsunod. Ano guys, so pila kalinyada na imong ibutang duha. Magyapon. Okay. Look. Na panakot. Ha? Sa? Lagi. Tambak na kasagsaging. Sa una gipang bisikot pa ni. Dengan ka maligo ha. Hi guys. Yan maghinlo na school ni siyang samad habe. Nako ba? May ra uy. Kaya bagda ka. Salamat sa Ginoo. 1, 2, 3, 4, 5 na day. Thank you Lord. 5 ra tahi. Dali rin ni maazo guys. Sunod buwan pwede na ko manispo. Kita. Kita oh. Joke. Asang iloan nagkilid-kilid og kuan guys, alcohol kay medyo nang Lima ka tahi. Ila? Lima ka stepper. Lima? Isa na butang aguspad. Hindi man di mabugan. Kung di mabugan ba? Duhaan naman isapaw. Ay kato ding kuan. Ani? Windmill. Ay, windmill ti ay haraman to. Adi ha. Magkukakita sila. Hadyo na ni, pwede na ko mabantay, baby. Kanang pagkamutig na doon ha. Nangamutin ako guys, sunod adlaw. Kung sa kupon pa, babe. Dito na tala. Gamay ra na yayay, talo-talo. Samok, kupa. Ang doktor ha. Tingin ito. Isa-isa na. Buyag, ato pa Dr. Gabriel. Ato idaan ha. Thank you. Dahil pa si babaw pa. Nga na idaan si babaw. Kung na makalusot ag singat. Sa delikado. Salamat sa Ginoo. Okay. Thank you.
Tara guys, nahaman na og hinlo mo nang gisingan. Tambali mo kansa una. Inom sa ko sang tambaw. Pero ag pain reliever, wala ko mo inom guys kan nakita gang hawak, delikado gang kidney. Maantos madadanan po na sakit. Kana lang mangulis umrang na mga malainan, ngilo. Lagi na mangulis umron. Binahag daghagi stapler, mahadlok kog ni daghang stapler. So ko ano man dahil nga na gibikini. Tagkata na siya, hapit na ni Maadjo. Salamat sa atong labang makagagahom mo kunin sa pasagdi. Mo mini sa pasagdi, kami duha pa Gabriel masining agi naming mga kuan. Pagsuway sa kinabuhi nga kapag Gabriel jud kay Kuya to. Ang opera nga na ko sa mga lawas so mini sa pasagdi. Salamat ka do Lord. Oh, kamalasan na naman sa siguro na guys. Sara ko naghigda-higda. Nahagbeng ag iring. Ang taban si Zertos banig dari hay-hay sa ibabaw. Hangagbang dari man hinuna tunong sa hangkilid dari na kambrutan na pinis iring hinuo ko babatangan ng Papa Gabriel ugar kuhol mana tunong sa hangkilid noon rangga sa nagkrata. Diyos ko Lord, saan naman basta hindi likay tagli masabot. Hay kamuti ag naghapon po, nakalimot sa kimyat nga na ko'y samad. Nagwas isang tablet. Pagbutang sa tablet, dari hinong pa natunong sa samad. Yun uko. Kaan na po, bis, si kuya ka na ng suka. Sige kaan? Bitsin, inja ka ng... Ano de? Bitsin, inja ka ng kapayas. Ay, bitsin sa kapadas. Delikado ron. Asin! Nagkaan mas kuya o kuan kapajas guys, ibatangan ni jag suka, ibatangan pag asin. Sumbong masiliya nagkaan ko mas kuya bitsin ug suka. Agay sakit ta mga samad ni mo day. Ti aw ba ikaw nagkaan ka kapajas? Nagkaan ni kapajas guys diya. Aga magkapajas na tong Bisaya. Sige magpamunga, gagmatoy raman pero at least dami man pud siya kanina native nga kapajas ba. Tam isija. Sigag matol. Tanuman ka tong hubog. Tumba mas mga hubog gagatang tambis na wa na. Sunod na pa datos pikas bay. To na matagita nam dadto. Ug katita nila tumban. Naatrasan man to sa hubog atong pagbunjag nimo. Noon na no. Sige na tatong pamunga among tambis dari sa tubangan. Sige naman mi dato kakuha guys kay dako ko na za di pa siya as in nga habog ka ng Bisaya ra bitong siya nga tambis. Native nga tambis. Hinahan mo kung mananam gud ka ng mga Bisaya kay lami siya. Nebera siya. Kaso patong pagbunjag ni kimyat. Diha man lagi di man din marikadan nga nang nalagi mong inom. Di mabisita. Ag hubog dato man tunong. Slide bitaw na dato siya na tunong arang pagkatumbaha uy nalukat wa na may tambis toy bagong kita naman ni Papa Gabriel tos pikas bay ato na naman pudpuhon kaluyas Ginoo makabunga to laay magpudyo uy laay ni wa tay buhaton Ginoo pagkakugihan na lamang gadyo dani ang banana na guys kuha na po si Jag tam na nagkamuti isa nang gi-prepare daan ara naman lang taasa dato gamang kuan passion fruit to ning kamang na ning katay na ning kamang na pakatay na siya guys kaya naman na siya danas ibabaw ana ang spinza na magipa tunong nag kos Papa Gabriel tulin jada na isang gihinluan ganiha wa na lang ko ka video kay pag hinlo ni jada naligo man ko kaya matong paghuman na hagligo ang hinluan nagsamad gidresingan kay oro na bakuan og kagaw palabi pod na palabi pod gabo na itong mga lawas mga biklon na Ginoo ko Lord gatan pasagdi aso na danang kuan gahi agdari guys atong ipugas nga okra kay wa mo nabuhi kuan na itong mga kuan na kanang nay sarangan na katubit ang mga sidlaw mga lisos
Daot na dito mga lisos okra guys. Matungo si zaman na ruk. Mga buslot siguro to ba. Tuslok na to si Jas. Sana naman usok na ng lisos ko ang gab. Kanang sana na? Ha? Ha? Bao-bao? Basigi paninsudup na to sa bao-bao guys. Mga natungo na isud. Tamis siguro na ilang liso kay manudup man. Sudupunan man. Natingali. Sakto na pa. Diyan palabi, ginoo ko. Gisod ning abusaran at ang kaugalingan, kita rapay mag-antos. Gisod palabi, yes no? Gisod. Uy, ginoo ko, mareho sipa, tabangan, inahan, tanang kaluoy. Daan sa mga kain taon. Nag-grass cutter, nag-amang gamayng baji, guys. Yeah. Bali. Na, baliktad lang. Paghinay, ha? Anak. Cut. Cut the grass. Very good. Yosh, tabangan. May tinam di ay. Very good. Anak. Yosh, tabang. Uy, di man kadaug. Dali naman na siya hinduan. Kuan man po guys, huwag mga puuhon na ni ag sagbot ka ni. Kaya malapok og ting-uwan mo nang di na makuhaan na ni sagbot. Tani nga side kay delikado po dali mga dawhog mi. Kada adlaw ba dyan ni agi ang kay manuwas papagabilis manok. Nari mga buyin. Nagazag ang mga tangkaw. Salin-salin na nis bagjong udit. Natikangkang na ni tangkaw. Paano pagbagdo no? Karoon na pa. Nag-azum-azum lang ng papagabril. Wala pwede na upawan. Kay malapok man og ting-uwan. May slide in ta. Guwang naman siguro tong saging nga pala. May kaag saging to Lampaitan ning utay buhaton. Ginoo ko. Laay ka adjustang nan. Laay ka sa nga tanan. Pwede palamdaran mo tabang papagabril. Lari ko maguna-guna. Naan siya guys gahungon. Kaya rong lamiag. Tapos kamuti ba. Tumukag isang katazan. Agad to manggos amang unang gitamnan. Batuon manggado-dadto to Kabatuan na to guys. Unja gahi pud ag juta. Muna yung agdari, isang gihinluan una, usat ni jagi gahungan. Karong mahumok ang zuta ba? Ituloy na gajad din taon siya. Yan sa unahan. Bukas mas master. Bukas siya guys, paningot. Tuwa nas manok. Dodag na dana guys. Puho naman na ng ibaligja. Mga kinahanglan sa mga bata. Kanana. Kaya marang ibut marang ikuan dari kapajas. Kanang na hinog nga kapajas. Manahika ang karong kalibang ko. Ang pangibutang dana kailan ang tuktukon. Lami na siya sa mga manok. Mga Bisaya ba. Lami ni mga Bisaya at manan. Hindi siya sakitan. Pagdako na tabang ni mga manuka guys. Mga kinahanglan na sa mga chikiting. Kinahanglan na naman dalis bahay. Bugha na pong hanguyab. Buyag ka ajo ni papagabril. Ang kahoy guys. Mga batas buhiin. So, mga basiyo to naman na may padaplin guys. Kaya wala na magkumprahi. Wala man tayo ipangumpra dana. Nara. Baligza na naman natong basiyo pa. At na ipamaligza. Mahalin man siguro na. Naga sa mga ibaligza ng mga basiyo. Mahalin man siguro na. Mado na naman ha. Oo. Kanang manuroy dani. At na iapil o baligza. Mahala na ng kana. Dari guys, hinay ag ka ng negosyo kay dira mga merkado. Dalisod lagi pag mga taorong panahon na. Mga tipid jud ang mga person. Mga mag kada tuig lisod pa no kay nagkamahal mag mga pamaliton. Apektado jud kadto ang mga katawhan. Apektado mi kadto kitang tanan apektado jud kay every year taas man ang mga pamaliton. Sa una, 1,000 nga kwarta o ipangumpra guys, kabagaad na kag karon sa puto na ka. Kaya gamatoy na lamay mo makumpra sa 1,000.
Naong nalamay bugat inuguli nato gikag merkado. Yes no. Kudara ko dari guys. Dara ko dari lingkod-lingkod kay di pa man ko pwede mag kuan o arsag bugat. So basing masunod adlaw sunod semana pwede na siguro. Karang laaza ka azo koy buhaton Ginoo ko. Ato sud dadto maka kuan-kuan kog mga hinahinay buhaton mamilo ingana. Sado naman na. Lahi ra jud guys ning natay kuan Lahi ra jud ka ajo ning natay bation. Kasi ka nabitang utay batigas ng lawas. Saan ta man na naman. Salamat kay pungkus Ginoo ko pasagdi. Hindi pon ming giluwas. Matod talaga sang igagaw kami jud kuno sa Papa Gabriel mo tadhana kay pag kuang Papa Gabriel akong kuno pinsunod ako. Nay pagsuway sa kinabuhi. Naman jud tay pagsuway sa kinabuhi guys no. Dengan makatay pangawas libutan. O pagbuot sa kay tasan. Magkudyo gud ta. Guys no. Nga na ragod na. Till death do us part. Ha? Para magatang basing gamay, day. Day. Hali, day. Di. Tao guys, lain ning tamaan na puzo kay laadunta. Ay, Ginoo, abang nga langit. Kami ko mo ikid na pagmanok. Gani hagi ikdan na ba ko sa iring. Nasa likod. Siguro dato'y bad spirit sa dee. Lagi, hija siguro giabog. Yes no. Gusto na lagi mong balhin na to sa mong bahay guys. Kaso pa man mahuman. Puertahan na magbintana. Bahala na ng pinising o mawahisa. Okay, bawo ning baza. Pilan ta ka to ida ning baza gab? Ha? Dugay-dugay na no. Siya mo ba? Maana na jud kay si Kuya Gail dadto kuan pa man. Preschool pagbalhin nato. Dan sa nagradong Kuya Gail ron. Grade 8 na. Bawo karon man pud ni guys. Karon ko ana. Tuiga 2023 ngani. Kami pud sige-sige na day pano kay das mga niagi mga tuig murag halos man kitang tanan mga ku ano. Bawo ga jud. Nasa roy kuan ni ba? Wala Ginoo nag bantay na mo dili mi sa pasagdan. Pag mo to umana na. Kuan-kuan sa bahay. Pero kato sa pamahitabo guys kay ako'y makuanan nga murag aninong item pa. Dana sa humasiplakan ba oh. Sa ara siguro pud tong kuan hana-hana mo pag maganahan ako maanan na. Kay kato bitak pud ikaw nahitabo kay ngato na pug makuanan sa una. Mao mo tumahadlok magpang og siga. Murag na makuan ba mulabay. Mao na makay bad spirit na palayasan na tong bad spirit guys. Kaya agis pulong sa Ginoo. Mana dan may kahoy guys ya. Salamat na namin taon may kahoy. Sakto na di masig arsa lagi bugat tiga isig ugat. Pengat ko na niya guys kay gahig para po nang atang badeng sakto na di mo gara hinuon. Sagdi na dali pa. Juan na naman. Kay mong bugat ng bara. Sige hinug arsa. Balik nagdi na mahuman diha. Huy.